Oh, yeah. Ay, ready na jud ko. Asa naman to akong iyap eh? Excited na kay ko sa movie. Tama na kung iyap dari day. Tuag ron sila hada. Ako kon ni. Murag ako man uyab ba? Ako jud uyab. Bisa ko mo gawas dapat siya mo ari dire kay para ma-surprise sa akong atay ba kung sa akong gwapa. Sana all. Lab! Saan si ay? Lab! Lab! Oh, lab! Padung na ko, lab! Sus! Lab, dapat sunod, lab. Nga wala pa ko. Dapat nag-ready na ka para ditso-ditso na ta ba? Unsa? Tama sa siya, ay? Ay, love. Ano nga na, may magsulog? Ano di? Mahilab-hilab ka di aron. Ano siya na anan, love? Kinsa ko to ganahan anay mong attire. Uy, ang ganahan man gani nga uyab nga laki ana kanang mga Batman. Ha? Kasi Batman. Kanang mga batang manyak ba? Ha? Mo na ganahan magsulob silang uyab ug ana. Ako di jud ko ganahan magsulob kag ana. Ha? Pagilis dito. Unsa mintaw kay pakita-kita pa kanay imong pusod. Unsa manuroy ta di ta manuroy ana imong lawas. Sus. Unsa man taon to? Attire ra in taon makapanuhot man in taon to. A few minutes later. Lab! Love! Naunsan men taong pag-ilis, pagdali ra sa ilis po doy naunsan men tano siya ay nga. Ang oras nagdagan. Love! Oh, yeah. Unsa naman en taong kalab. Uy. Di pa ilis kita ka atong una kay grabe nimo ka sexy. Dili ka na naman sa imong gisulob ha. May ganihan na namurol pa ka ato karon. Wa na jud ka namurol. May namanti na lang ka. Walang ka nagsulob ba? Unsa min taon no? Okay naman ni love, good. Okay. Kasi kita okay para sa nimo. Nako pa dili na okay. Di ayun kana dili na dapat ipakita-kita nimo sa lain na imong paa. Basta na dili dapat imong dugan. Kay para ako ara na ha, para ako ara na imong taon tan-awon ha. Ultimo lain ang dapat ang makita nila. Malag swerte nila makakita sila sa imong buhok. Unsa man to pag-ilis dito? Saman tao ng atayra ni mo Oh, murag wait, di puro lagot ba ni yaba A few minutes later. Love, naunsa naman taon ka Pilar man tayo pag-ilis og dali diha San? At basta dili ginang siksi ay gipag siksi kay mahinay ka dili ka. Kina ni? Sana all. Unsay okay Mura naman taon kag Chinese. Tanawa ko na Oh, malilian din ka ana og mohangin ha. Mahanginan mo anang hangin diri, malilian ka. Ipakita na sa nimo na sad. Ayo di ma. Ipakita na sa imong dugan imong gipugan to ginani imong buhok. Ayaw nagpugni kay makita na imong liog ang imong tangkugo sa mga laki. Ha? Pag-ilis ito. Unsa may gusto nimo in town, oy? Kanang liliing ana ha. Makita tanan? Oo, di na makita kay para ako ara na imong mga puti diha nga kanang lawas. Ha? Mo ba yung gusto? Oo. Kana ay nag-ipugong ha. Tagtangan ng pugong. Pag-ilis dito. Bantay ka ha? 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 Suko ra ba? Para di mo gyapon ni akong gibuhat nimo. Kadaghan na kay manyak kon. Salig ka. Love tika. Ayo di ma. San nakaon ani yaba A few minutes later. La, pagdaliin tao gawas diha. Naunsa naman en taong kay ay nagyo pag siksi may kan. Kaman kane? Oh, kana na araman din na di ay. Padugay-dugay pa jud ilis kana nga tayra kung gusto nimo, ha? Tanawa guni oh. Mura matagihimong Muslim nimo noon. Ayo di ma. Kana mo sakto ka nga babae la, dili kay kanang magpakita-kita sa puso, magpakita-kita sa paa kay ibaw ka sa kung giingon para ako ara na imong paa, para ako ara na imong puso, para ako ara na ang dughan niya. Dapit ako ray dapat makita na dia. Walay lain. Ayo di ma. Kana okay ganindot kana nga tayra Kung nindot. sa magdita ani or maghold up ta ani. Manolis ta?
Di magdita. Para ako ara gyud ka. Magaling kang kupal ka. Kana oy sus kagwapa ang taon mo. Gwapahan kay nga ni style ah. Oh, gwapa na kay nya di pa jud ka maabugan imong panit nya. Di pa jud mainitan. Oh, di ba? Mana akong purposan. Ayaw, di ba? Daro, di ba? Ako malipay ni style na to eh. Lipay nun nga ako, nalipay. Gani ko dali. Kung ka pa, supra po kakahigpit eh. Sama ka, Kaya nalipay ani. Dili ko higpit. Ang tawag, ana, nag-care ko nimo kay love kay tika ha. Di ko gusto ma-expose na imong beauty ba? Sabot ka? Kaya para ako ara na imong beauty. Di ko gusto nga mabastos ka ha. Mana diha? Kay matangtam gyud po na labi nagpang ngaon na to ba? Ayaw, di ba? Nga unang, singot na kay ko dahil pertinan ako singot na ka ba? Wata maalad ingani. Okay ra na labog. Oh, napay kuwang na boy. Saan naman sila kuwang ba? Kini oh. Para kana itaon na sa imong mata kay para wala jud makita. Ha? Yawa!